Ah, dali Buknoy. Magdulat tag kaning kasing. Ha. Say maayo og kuan. Kining suman pustaan na ita o liktan na ilan og dunggan. Likta na ilang dunggan. Dunggan liktan kung mapilde. What? Sige kay ato lang kuanan tayman lang kung kuan kanus amag kining maghunong kung kinsay pinaka dugay mo hunong mo'y daog. Ha? Karon ba? Oh, Sige kay atong sampulan ni ron. Ah, magsampol-sampol lang sa ta. Oh, magsampol sa ta. Uy, pakyas man. Ay, tara, titing kusugas tujo ko. Oh no. Oh, ikaw sabi. Trial rin ni. Ha? May go akong tiil. Ah, ora Buknoy bay. Oh. Pastilapan. Lupig man siguro ko aning Buknoy ni. Matay. Malitkan gini akong dunggan ani ron ba? Maron! Ah, sige. Sugda na nato kay way langan-langan. Kinsa may una, Buknoy? Ako o ikaw? ako. Ay, si Buknoy una. Pagkatibay. Sana all. Hala, bira. Wow. Nagtago naman ng kasingan eh. Dugayan ni undang koy. Op. Ay. Itinsikan sa. Ginagawa mo. Agoy, kinsa kahay mo daog ani na mo oron ni Buknoy. Iha itinsikan ako ah. Hala bira. Hala! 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 Oh no. Hala, kusugan tuyok wa pa ni undang. Litkan gini. Litkan gini. Dunggan ni Buknoy ani ron. Pakyas. Unya, unsa man ron? Litkan. Litkan. Unsa man ka? Budagan man ka. Makildi ka. Binuang naman imo ha.